Ang silyo sa buhi nga Dios. Sumala sa Book of Truth. Pinadayag 7:2-3 nagkanayon. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may silyo sa buhi nga Dios. Misinggit siya sa makusog nga tingog sa upat ka anghel nga gihatagan og gahom sa pagdaot sa yuta o sa dagat. Ayaw pagdaota ang yuta o sa dagat o ang mga kahoy hangtod nga mabutangan namo og silyo ang mga agtang sa mga alagad sa atong Dios. Ang mahal nga inahan sa kaluwasan nag-ingon, kini nga silyo gitagna sa basahon ni Juan akong anak. Ang mga anak sa Dios makapanalipod sa ilang pagtuo, sa ilang kaisog ug sa ilang kaluwasan, panahon sa bisan unsang gubat, kung sila magpadayon sa pag-ampo sa silyo sa buhi nga Dios nga pag-ampo sa krusada. Kini ang usa sa katapusan ug ang labing dako nga silyo sa panalipod gikan sa langit sa tanang pag-ampo nga gihatag sa katawhan. Kini aron sa pagtabang sa paglahutay sa tanan sa bisan unsang umaabot nga paglutos, ilabi na sa mga panahon sa pagmando og gubat. Kini nga silyo gipanagna diha sa basahon ni Juan ug adunay daghang balaanong nga gahom nga nalangkob niini. Mahala kini og gamita sa pagpanalipod dili lamang sa inyong kaugalingon kundi sa inyong mga pamilya. Kini nga pahinumdom gikinahanglan karong panahona. Imong inahan sa kaluwasan, Mayo 17, 2012. Ang Dios samahan, netong Pebrero 21, 2012, nagkanayon. Ako ang Dios nga mahan, tigla lang sa tanang butang. Nakigsulti ako kanimo karong gabi una sa ngalan sa balaan nga Trinidad. Akong anak nga niabot na ang panahon nga mabuak ang una sa mga silyo. Ug kung unsa kini nakapasubo kanako, gisaad ko kana sa wala pa kini mahitabo. Ihatag ko ang akong silyo sa panalipod alang sa tanang nagtuo kanako. Karon hatagan ko kamo mga anak ug katapusang higayon sa pagbarog ug pagdesisyon. Kamo ba alang kanako o batok kanako? Ang pagpili imuha. Ang akong silyo sa panalipod gitagna, ingon nga ang ikaduhang silyo pag-abo akon. Mga anak, ayaw kahadlo. Walay kadaot nga maabot niadtong nagsulob sa akong silyo, ang silyo sa buhi nga Dios. Si Satanas ug ang iyang tagak nga mga anghel kinsa midagsang sa kalibutan niining panahona. Walay otoridad sa mga adunay marka sa buhi nga Dios. Kinahanglan nga mamati kamo kanako mga anak, ug dawata ang akong silyo kay magluwas kini dili lamang sa inyong kinabuhi kundi sa inyong kalag. Ilitok ang pag-ampo aron madawat ang akong silyo sa matag adlaw. Siguruha nga ang matagsakop sa imong pamilya ug mga minahal na kasabot sa kaminungdanon sa akong silyo. Ang imong gugma alang kanako imong langitong amahan mao ang imong makaluwas nga grasya ug kini maghatag kanimo sa kusog nga imong gikinahanglan. Ang nagsakay sa pula nga kabayo mao ang manimalos nga itom nga anghel nga mopatay sa akong mga anak sa daghang mga gubat nga moabot. Apan siya mulabay natong akong mga anak nga may silyo sa ilang mga agtang. Pangandam karon kay kini nga mga gubat nagkahitabo na ug daghan pa ang giplano sa matag suok sa yuta ug ilabi na sa Middle East. Ug niadtong mga yuta din ang akong minahal nga anak si Jesucristo naglakaw sa panahon dinhi sa yuta. Ang imong minahal nga amahan, Dios nga labing halangdon, Marso 8, 2012. Ang akong gasa sa silyo sa buhi nga Dios, maghimo kanimo nga dili makita sa imong mga kaaway. Ilito kini kada adlaw sugod karon, guniti kini ug pabendisyon ni kini sa usa ka pari. Imong Jesus, Mayo 16, 2012. Ang gasa sa silyo sa buhi nga Dios, mao ang imong labing dako nga panalipod sa panahon sa gubat o kagubot. Pinaagi sa pagsaad ug pagkamaunungon sa Dios nga mahan, pinaagi sa pagdawat ning libreng gasa, magpabilin ka nga gawasnon. Inahan sa kaluwasan, Marso 16, 2012. Ang 666 isulod sa ilawom,
Ang numero niini gitago sa usa ka chip nga mapugos ka nga dawaton sama sa bisan unsang pagbakuna. Ang silyo sa buhi nga Dios, ang akong pag-ampo sa Krusada 33, mao ang imong sumpay sa kinabuhi. Kung dawaton nimo ang akong silyo sa panalipod, nga gihatag kanimo sa kong tunhay nga amahan, dili nimo kinahanglan nga dawaton ang marka, dili ka matandog, ang imong balay dili makita, mapanghita o usa ka target, tungod kay kini dili makita sa mga mata sa kasundaluhan ni Satanas. Imong Jesus, Hunyo 1, 2012. Ang matag usa nga nanumpa sa pagkamaunungon ngadto kaniya ang Antikristo, pinaagi sa relihiyoso nga seremonyas, negosyo o mga kasabutan sa pamatigayon, kinahanglang magkuha og marka. Katong modawat sa marka nga naa sa porma sa usa ka bankard o espesyal nga chip nga ibutang sa ilang kamot mawad-an sa ilang makalag ngadto kaniya. Ang tanan nga nagsulob sa silyo sa buhi nga Dios makalingkawas sa mga gunit sa Antikristo ug mahimong imyon sa kalisang. Ayaw ibaliwala kini nga pasidaan, ayaw kahadlok niini, kay kung sundon nimo ang akong mga panudlo, mapanalipdan ka. Imong Jesus, Oktubre 19, 2013. Ang mga gubat nga akong gisulti magsugod na ug ang plano mao ang pagpapa sa populasyon. Mahimong makaingon ka nga kini nga mga gubat tali lang sa usa ka nasod ug lain apan nasayop ka. Kadtong mga nagtunglo kanako, pinaagi sa inyong mapintas nga pagsalikway kanako, mga muyo kanako sa kaluoy sa diha nga kini nga mga panghitabo mahitabo. Kung pugson ka sa pag-antos ug padawaton sa marka sa mananap 666 o mamatay, musinggit ka alang kanako, unya ikaw magkabuang sa pagpangita sa silyo sa buhi nga Dios nga akong gihatag sa kalibutan, pinaagi sa akong amahan niini nga mga mensahe. Apan ni ana unya nga panahon, ulahin na kaayo. Imong Jesus, Abril 4, 2013. Kadto lamang modawat sa silyo, magbato niini sa ilang mga panimalay o magdala niini diha kanila ang mapanalipdan. Kadto lamang adunay mga silyo sa buhi nga Dios ang makalingkawas niining matang sa dinaghang pagpamatay sa kalag. Jesus, Abril 4, 2013. Sa gayon nga mahitabo ang pasidaan, adunay daghang kalibog, siguruha nga magbaton ikaw sa bidinitaha nga tubig sa inyong mga panimalay o Benedictine Cross gikan karon, uban ang silyo sa buhi nga Dios nga nagbitay sa inyong mga balay. Kining tanan manalipod sa imong pamilya, sundang ako instruksyon ug ang tanan mamaayo ra. Jesus, Hulyo 17, 2012. Put ko nga dadon kamong tanan, mahigugmaong mga anak, kinsa nakaila og nakasabot sa kong gugma alang kaninyo, ngadto sa akong matahom nga bag-ong paraiso sa yuta. Kisaad ko kanimo nga ang paglutos mahimong dali, ug nga ikaw mapanalipdan, kay ako karong gitugyan ang silyo sa akong gugma og panalipod. Pinaagi niini, makalingkawas ka sa pagtagad niadtong magpahinabog kalisdanan sa imong nasod. Ang akong silyo maong akong saad sa kaluwasan. Ang akong gahom mudagayday diha kanimo uban niining silyo, ug walay kadaot nga moabot kanimo. Kini usa ka milagro mga anak, ug kadto lamang moyukbo sa akong atubangan, ilang Ginoo ug magbubuhat sa tanang butang, sama sa gagmay nga mga bata nga adunay gugma sa ilang mga kasing-kasing alang kanako, ang mapanalanginan niining balaanong gasa. Bangon karon ug dawata ang akong silyo, ang silyo sa buhi nga Dios. Dios nga mahan, Pebrero 20, 2012. Mga anak, aniya kita sa mubo nila nga panahon gikan sa dikong adlaw. Sa katapusan dawatang akong silyo, isip usa sa labing dakong gasa nga akong gihatag sa katawhan, sukad nga gihatagan ko sila sa kinabuhi. Gihatag ko ang kinabuhi pag-usab uban sa akong espesyal nga mga grasya. Kung imong kuptan, duol kanimo
ang silyo sa buhi nga Dios. Ang tanan nga adunay silyo, adunay luna sa bag-ong paraiso. Ang tanan nga magtutuo nga adunay silyo sa panalipod sa akong tunhay nga amahan, ang silyo sa buhi nga Dios, walay kadaot nga maabot. Mao kini ang hinungdan ngano nga ikaw akong anak, kinahanglan nga magsiguro nga daghan sa mga anak sa Dios ang mahatagan dayon nga dali makakuha niini sa matag suok sa yuta. Ang inyong mga pag-ampo mga anak, gamhanan kaayo, o gilabi na kadtong naglitok sa akong mga pag-ampo sa krusada. Akong balaan nga kaluoy ug sa santos nga rosaryo kada adlaw. Imong minahal nga Hesus, Marso 21, 2012. Palihog pagbaton sa silyo sa buhi nga Dios nga duol kaninyo sa inyong mga panimalay sa umaabot nga mga bulan kay daghan ang mahitabo. Ang lawa sa kong anak sa Jesucristo nga naa sa simbahan dinhi sa yuta gilapas ug mag-antos sa hilabihan. Ang daghang mga plano sa pagguba sa simbahan sa akong anak nagpadayon na ug sa dili madugay kini mahugno. Ang ubang mga panghitabo nga gitagna makita na karon pinaagi sa mga katalagman sa ekolohiya ingon nga ang kamot sa kong amahan mupahamtang sa silot sa mga nasod kansang mga makasasalang balaod dili na itugot inahan sa kaluwasan. Kini nga gubat aron sa pagupot sa pulong sa Dios magpasabot nga kadtong mga pari nga magpabiling matinud-anon ngadto kaniya kinahanglan nga mangita og dangpanan. Aron mahimo kini, kinahanglan ka magsugod sa pag-andam ug pagpangita sa mga lugar diin mahimo nimong ihalad ang santos nga misa ug mahatagan sa mga sakramento ang mga anak sa Dios. Ako ang inahan sa kaluwasan, manalipod sa maong mga dangpanan ug pinaagi sa pagbutang sa silyo sa buhi nga Dios nga gihatag sa kalibutan sa akong amahan sa sulod nga mga bongbong. Sila magpabiling dili makita sa mga kaaway sa Dios. Ayaw gayud pakaminusik kining libreng gasa gikan sa Dios, ang silyo sa buhi nga Dios. Manalipod kanimo gikan sa pisikal ug espirituhanon nga kamatayon, panahon sa mga gubat. Palihog, ihatag kini sa daghang mga tawo kutob sa imong mahimo sa matag nasod. Jesus, Setyembre 21, 2013. Gitawagan ko ang mga Hodeo, Muslim o Kristiyano. Ingon man ang uban pang kredo, nga paminawon ako karon. Walay usa kaninyo nga dili matandog sa pagkadautan sa Antikristo. Apan kun kamo mangandam karon, kamo mahimong makalingkawa sa pag-antos ngayong ipahamtang sa kalibutan. Pinaagi sa pagbaton sa silyo sa buhi nga Dios ug sa pagtipig niini diha sa inyong mga panimalay. Si Jesus nagtinguha nga kita mag-ampo sa silyo sa buhi nga Dios nga pag-ampo matag adlaw aron makadawat nining bililhong gasa sa panalipod alang sa atong kaugalingon, sa atong mga pamilya ug sa atong mga minahal. Kinahanglan nga na ikaw silyo sa buhing Dios sa inyong panimalay ug sa bisan unsang format nga mahimo nimo aron madala usab kini kanimo. Mapanalipdan ka niini sa bisan unsang matang sa pagpanglutos ug mabatonan mo ang kusog nga kinahanglanon aron makapabilin nga matinuoron sa Dios ug sa tanan nga butang nga klaro nga gipahayag sa labing balaan nga Biblia. Ang pag-ampo sa silyo sa buhi nga Dios. O akong Dios, akong may gugmaw nga mahal. Kidawat ko uban sa gugma ug pasalamat ang imong Dios ng silyo sa panalipod. Ang imong pagka-Dios milukop sa kong lawas ug kalag hangtod sa kahangturan. Nagayukbo ako uban ng mapaubsanong pagpasalamat ug naghalad sa akong halawom nga gugma ug pagkamaunungon nga na kanimo akong hinigugmang amahan. Nangaliw po ako kanimo, panalipdi ako ug ang akong mga minahal sa kinabuhi nining espesyal nga silyo ug nagasada ko sa akong kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo hangtod sa kahangturan. Gigugma ko ikaw, minahal nga amahan. Upayon ko ikaw nining panahona, minahal nga amahan. Naghalad ako kanimo sa lawas, dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak,
aron sa pagbayad sa mga kasalanan sa kalibutan ug alang sa kaluwasan sa tanan nimong mga anak. Amen.